Cheers to my brother on his birthday. Wishing you all the best in life. Happiness, health, and everything good. Dinaot pa nga magpagkabaskog ka para puhon makadaog tagloto, maglaag ka. We love you. Di kami DSWD, sir. Ipakuha mo ni mong anak, sir. Kuha mo na yung anak. Amo dali siya kay dito daw istoryahan sa DSWD sa daw. Kung kayo naman sa kuha ng mga anak, Dugay na siya. Mapila katuig na siya mo, sir. magkamay pa na sa kuha eh. Nagkuha man siya dito sa DSWD nga ipakuha na niya bata lagi. Dili po ni mo ihatag po kung kuhaon dyan na. O dili eh. Inuwang mo na siya, di. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Hello, sir. May hapon. Si Sir Warren, sir. Di kami DSWD, sir. Habot ni sa imong anak, mga sir. Anak na. Si Anastasia. Tangan. Ipakuha mo ni mong anak, sir. Kuha mo na yung anak. Amo dali siya kay dito daw istoryahan sa DSWD sa daw. Nandoy ipakita na po siya mo dito. Kung kayo naman sa kuha ng mga anak, Dugay na siya. Mapila katuig na siya mo, sir. magkamay pa na sa kuha eh. Nasa may kuha ni ma'am nga umikabal po ni Igor ipaan hiderigod karon. Nga ipakuha si Anastasia makusang. Sa man nag-away mo ni ma'am? Naman, mabulag yan ah. Nagbulag uy. Dugay naman nagbulag, sir. Kaya na eh. Kamay, biyaan pa na niya akong anak. Susimuhan ni nagdako. Tapuan na anak ko. Na may kuha niya ko na kuha man siya dito sa DSWD nga ipakuha na niya bata lagi. Bangko siya ha. Kasi ha. Wala na nauban sa iyang bata day. Eh, dugay na sa kuha na. Kamay pa na sa kuha na. Namugoy ay kani si mama bata. Pila edad ni bata day? Kasi na. 14? Si diri ka nagdako si mo papa? Dako naman namo sa statement sa gidala na mo ang video po ipakita si mo ha. Nga gusto niya kawaon ng bata. So nagdangop siya og DSWD. Tayo dipin Kuha yun niya yun kay namas kuha ko. pula po mo nagsabot na personal yun. Ay. So dili po nimo ihatag po kung kuwaon dyan na. O dili. Na ikaw muban pa ka? Sugot siya kuha. Ikaw muban ka sa mo mama? Ha? Asa man nag-eskwela ni? Sa barayo. Sa o man na to sir nga gipani man gyud mi diri. Pwede. Pwede ka. Marag magsiya ng dako. Mo po do diyan si iya nagdako din ni. So ani na sir, Panik ay kuan pa ko ni sa kuha. Kuha sa kuha. Naman sa kuha dili. mga pila edad. Inuwang mo na siya, di. Oh. Sige sir, nasa statement na sir, ipakita na mong video sir pa mamanigi ang gipasa dito sugod sa DSWD. So nadia sa sakyan pwede ubanda kadali. Nadia ang video. Nawag itong laptop good. Kay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito, kayo na mahal. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! It's a prank! Joke lang. Happy birthday, sir! Yung mga anak ni Hilak po. Kaya nga masiguro paon po. Pati mga anak ko dun hilak. Kabalo ka nilang ga? Ha? Ha? So, sir, mayong hapon og happy 48th birthday. Happy or naagi ka stress? Abi yun. Naagi yun. So, pailaila dahil mi sir, ako dahil si MM, kani si Abby and Ading. We are from Amigos Flower Shop. So, nabi diri karon para makiselebrate sa imuhang birthday, pinaagi ani sorpresa. Dili dalahon imuhang anak. Kuyawan na unta. So, kabalo kag kinsay ga padala ani sa imo sir? Kinsa man? Bulang mangkot siguro. Imong manghod. So, kanahon na to imong manghod bagyod pero usa na ko basahon yang mensahe kantahan sa kanamo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Yay! Happy birthday! Natay mensahe, basahon ako ha. So, ana lang siya, sir. Cheers to my brother on his birthday. Wishing you all the best in life. Happiness, health, and everything good. O ginaot pa nga magpagkabaskog ka para puhon makadaog tagloto, maglaag pa ta. We love you. Gikan sa inyo ha, igsuot. Sir, birthday wish. Punta nga mayo pang lawas sa kwan. Also nga taas pa among kwan. Salamat isanan kumulang. Salamat yo. Punta mas maayo pang nagamit na sa kinabuhi ng maguban. Yan. Salamat po sa mga time na naguban may mga Sora. Happy birthday pa. Ora! Ka-short ba? Alok sa muhilak na food. Ay, ka-cute. Sa ingon, Happy birthday. happy birthday. Ito lang. birthday sa papawarin. I hope na good health niya always. Then unta, iwasan niya mag-inom-inom kay sakit niya tawon. Na mawalan to. Salamat kay saya kay siya nagpadako sa mga sauna. Nalalay sa MOA. I hope na nagahamba siya sa Ginoo, taas na kinabuhi diri sa yuta. Salamat. So, ikaw sir, before ta mag-picture, ang sa mensahe ni mo sa imong pamilya, labi na kay ma'am nga pa-surprise ani. Sayang lang sa akong pamilya. Taas pa sa akong tigod sa Ginoo nga tatong panlawas. Mayang panlawas. Magsuot, salamat. Kailangan patagpuan. Salamat. Ito lang? Nag-request na siya, pasayawon daw ka. Na. Picture lang. Okay. Sige, sige. Ha? Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya. Ang Bigos Flower Shop lang doon